Bakuna ang usa sa gituki ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas uban ang taga-EOC sa unang adlaw sa iyang pagbalik opisina human matapti sa COVID-19. Ani ang report ni Femery Dumabo. Naabtan pa sa GMAR TV Balitang Bisdak ang pakigtagbo ni Mayor Samsam Gulyas sa pipila ka mga naglangkob sa Emergency Operations Center. Pinanguluhan ni Talisay City Health Officer Dr. Lino Alanzado. Matod sa mayor nga ang kalabot na sa bakuna sa COVID-19 ang ilang hisgutan. Ilabi na nga dunay naiabot nga libuan ka mga bakuna dito sa kauluhan. Was to prepare ourselves for the vaccination plan when it does arrive. Meaning asa ta mag-vaccinate, unsaon na to pagtunga sa mga tao, etc. Giklaro sa mayor nga dili usab siya uyon nga subling ipaubos sa lockdown ng syudad. Inay, mas subsub pa nga pagpasabot sa publiko ang ilang himuon, kalabot sa paglikay sa maong sakit. Sama sa paggamit sa iyang testimonya o kasinatian sa dihang nataptan siya sa COVID-19. Change the messaging as far as how we want the people and how we want to disseminate to the people kaning COVID. Unsa akong nagian, how some are asymptomatic and some are symptomatic sa manako. Kuyog tas katawhan na wala na lockdown, but kailangan kog tabang sa katawhan. Lakip sa mutabang sa pagpahimangno ang nagkadiyang establishmento ug simbahan sa syudad sa Talisay. Uban ni Renante Quiñones, ako si Femery Dumabok. Balitang Bisdak.